Pag siguro nga luwas og hapsay ang pagbiyahe sa mga luya karong Semana Santa, may pahigayon og inspeksyon ng Philippine Coast Guard dinhi sa Pier 1 Dakbayan sa Subo. Ang mga miyembro sa PCG may pahigayon sa Oplan biyahe nga ayos, subay sa Memorandum Circular Order sa Department of Transportation. Nagsugod alas 9:30 sa buntag sa Pier 1 sa Dakbayan sa Subo ang inspeksyon sa mga tinugyanan sa Coast Guard District Central Visayas ug CG-K9 Force Unit CV personnel. Aron mas pahugtan ang seguridad sa port, dunay gimontar nga assistant help desk paggiyas sa mga pasahero nga moabot sa pantalan. Gani sa pagbisita sa MyTV Cebu News Team, naobserbahan ang pagsugod na og dasok sa mga pasahero sa pantalan pauli sa ilang probinsya. Gipaabot nga mas magkadaghan pa ang mga pasahero karong gabi ug ugma ato sa Huwebes Santo. So, ni kuan medyo ni daghan-daghan ha. Pero siguro ugma mas daghan man ugma gid. Asoy sa mga nahinabi nato nga pasahero, mas hapsay rasab ang ilang pag-uli karong Semana Santa paingon ug gikan sa ilang probinsya. Raman sa dinon medyo kapoy sa barog niya na may bakante, huwat lang may mabakante o sa may makalingkod. Gawas sa mga manguli ay alang sa Semana Santa, doon na sa gihimong higayon ang long weekend alang sa bakasyon. Ikan may Bohol, padong may Karkar. Vacation. And now we going home. Ang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2024, gisugdan ni adtong Marso 24 ug mopadayon kutob Marso 31. Kini si Feby Madeha, Bipsucom intern alang sa MyTV, Cebu.